What's up mga kasaag? For today's vlog, magkatay ta og hito. Wow. Ug mao na ni, perti jud pagabugata. Kurog-kurog yun. Sige, ato na ning ate manon. Ug atong sukdon, perti gid ang pagadakuha. Wow. Di ba? Ayos cool. Syempre, ato na ning birhan. Unang bira, gulgol. Banati og gulgol-gol. Sige ka na. Uy, di man kaabot imong kutsilyo kol. Patuwara. Kana na pinatuwad sa naol. San kaya mo yan nalaman kol? Siyempre may pinahiga pa. Sige, paspasi kol. Ayun. Giduslak antiyan. Sige kol, banat. Diri nga part na ko nakita nga pertig yung daghanang sulod ang iyang tiyan. Ug akong makita sudan na gyud isda pa imo perting daghana. Ug naa pay pusit tungod sa kadako. Perting daghana niyang gikaon, iyang giunay mismo ang iyahang mga kalahi. Muna kamo diha magamping mo. Mismo ninyong amigo o amiga. Munay mismo muhatak ninyo. Ito joke lang. Sige, atong makita. Oh no. Pertig yung daghana. 1 hour later. Ito. Tapos na nating na marinate at malinis na. At meron na tayong nakahandang mantika. 1 minute 37 seconds later. Wow, ang sarap. Diba? Makikita natin na mula-mula. Wow. Yun, sarap ang kainan natin ngayon nito. Kailangan na nating bilisan. Kailangan na natin mag ninja moves. Yun. Binasa na natin yung kamay natin para pag manuhan tayo ng mantika, hindi tayo napasok. Saan na napasok ko? Yun. Diba? Mas malaki pa sa kawali yung ulo. Grabe, ang laki. Mapawaw ka talaga. Ninja moves again. Katapusang utong, katapusang lunod. Bira. Basa pa kayo itong kamot para og putok ng mantika diha. Kaya dili raman ang putok nasa banyo. Ang pilma ng mantika bisag sige tagkaligo. Basin sa kadlapad na tugnaw, anha pigid migo sa tong mata. Sige, ano ni ang katapusang huto sa tong pagluto. Sige, tira kol. 1 minute 37 seconds later. Kani, mao na ni ang atong finished product. Grabeng lamiya. Wow. Perti yung pagatambuka ni kol. Bambam kitag maani ron. Sige, birada na tani. Usa ka baul ang atong naluto. Baul panigikan sa kaang. Sige, bira. It's my life.